Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Cupra ug Atty. Eileen Bathang. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo og Dudong, 28 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Panabo City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa lawas. Nga wa gyud ko makasabot, kay sige na lang ko nga maglipong-lipong. Nagpadoktor na ko, apan wa magyapoy alibyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang 23 anyos pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Alas 3 na gitas kadlawon. Sakto na ro nga igikan pa dong sa trabaho. Dong, uy, mugikan ka na ba? O ma, adto na ko kay alas 3 na. Pastilan yun ang trabaho ni Mos Agriculture. Uy, pagkasayo ba ni mong mugikan in town? Tunog pa kaayo kay kaadlawon pa man. Ang layo-layo ba ya ma? Mga kinahanglan gid nga mo sayo? Nala, sige, pag ayo-ayo ha. Di magpakusog og padagan na ng imong motor. Hinay lang. O ma, sige ma, ari na ko. Katugnaw sa hangin nga musugat na ako samtang nagsakay ko ng motor. Nangurog na ko sa katugnaw. Layo para bagid ang akong kitrabaho, anda. Antuson lang nila ako. Si Choy ka? Tuan na ba ka sa trabahoan? Tugnaw mo lang. Nagfag masagani sa akong yagian ganina. Lagi, Choy siya. Tugnawa lagi. Bisan og nag-jacket ko, muto pala maghapon katugnaw. Time para good. Unya ban. Asa man taman udtuan ni ron? Aw, asa pa di sa atong paboritong kananan. Lami kay rong adobong manok o baboy dito ron. Unya, parisan dahil soft drinks. Ha! Makapanakla kita. Sus, goto na juday ka, Choy. Tanaw eh! Doon nga tagaon! Lami aking adobo din eh, uy. Lagtob ka. Gusto kang sabaw? Yan ang init ba? Aron, mainitan ka. Ibati magkakatugnaw ganina. Ay, soft drinks lang eh. Ha? Soft drinks ang imong isabaw. Gago. Parehasa ng soft drinks o sabaw. Pantula kung madunlan ta. Day, ang amo niya ang soft drinks dire, day. Kay matuk niya mi dire. Di baya na maayong magsikig soft drinks dong ha. Bugnaw pa kang mugikan sa buntag. Unya, inom pa hinuon ka og bugnaw nga soft drinks sa inyong trabahoan. Unya, kaon pa gid kag mantikaon. Nasamot. Ano sa'y samot, ma? Kuyaw kayo na ba? Ang mantika gikan sa mantikaon nga imong gikaon, mugahi na sa sod sa imong tiyan kung imna na nimog bugnaw nga soft drinks. Di ka mahilisan, ana. Ang sama? Kini laging bata-bata pa ta. Di pa kita mo tuo sa sulti sa mga katigwangan. Ang unsa may lami, mo ginay atong kanon. Kay pagkalami na malangyod nga buinom og soft drinks, human mo kaon ug mantikaon. Mo na sige ginako nga kaunon sa trabahoan. Hangtod nga milabay ang mga katuigan. Na-assign mi sa akong amigo nga si Choy sa Kapatagan, Digos City, nga dapit na sa Mount Apo.
Misamot kabugnaw ang maong lugar. Unya, nga unsam na yung lugar ha, Choy, Bisan og tong dako. Taas ang adlaw, tugnaw ra maghapon kay dinhi. Gabihan ni napitaw, Mao jud kuno ni ang klima dinhi, Choy. Mura kuno bagyo. Anya, asa man tayo ni mga orong pamahaw? Na ako ni laming balbakuhan dinhi. Adto ta dito. Lamias tong kaon, Kapanugab kita kahat. Human mo yung soft drink, Choy. Lam ito lang ilang balbakwa din, no? Ani na unya ta pero may magkatanan dinhi, Choy. Ni anagid mi sa among boarding house ni Choy. Makapahuay na gid mi. Oh. Di man deron akong cellphone di ay. Choy! Imo ron? Tubaga! Ah. Hello? Mag-ilis ako aron nga makapahuay na ko. Unsa? Choy? Unsa na tabo? Choy, mayo gani kini sugod si Sir Gary sa atong papananghid niya. Nga kuyog ang maulron nako. Ang angog pasagdan taga nga mag-drive sa imong motor nga napagkas kaguol kay i-admit sa ospital ang iyong mama. Paunsa pa lang kasdan? Hey, bugnawa sa diri, Bugnaw kay hangin nga muhapak sa kong lawas, Choy. Mura man og muot ang akong dughan sa katugnaw. Ha? Pag-sure ba? Uli kong drive Munong sa tadyabi kay hapit sa tindahan kay murag maglisod bagos pag ginawa. Amsa? Naningkamot baya gid unta ko nga antuson ang akong gibati aron nga mahatod nako ang akong amigo kay i-admit lagi ang iyang mama sa ospital. Pero ang nahitabo, gi-admit sab ko sa akong amigo sa ospital kay nakuyapan man ko sa tindahan. Bisan ila pa ko nga gitabang o gipainom og initubig o gihaplasan. Nanggahi hinuon ko og miungot ang akong baba. Ug ang finding sa doktor kay heartburn. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, hilig ko nga mukaon og mga mantikaon sama sa pinirito nga manok, adobong baboy ug uban pa. Dili ba di maayo nga parisan ni ubog ng soft drinks para pahili sa gitaon? Ikaduhang pangutana, sa pagkaatake nako samtang nagdrive ko sa akong motor, tungod pa to sa akong gipangkaon nga mantikaon? Miungot ang akong baabaad to? O tungod ra ba to sa katugnaw? Ikatulo pangutana, gikan na ba mi adto nga mikaon og balbakuwa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kun mabugnawan. Tinuod ba? Mao nga giatake ko? Ikaupat nga pangutana. Wa kaha nga gipanhutan lang ko adto kay tugnaw ang hangin nga musugat nako samtang nagdrive ko sa motor? Angay ka ako nga magpamasahe o magpahilot? Ikalimang pangutana. Diyang gi-admit ko sa kong amigo, ang finding sa doktor kay heartburn man. May mga tambal nga grisita ang doktor. Apan, wapan gyapon ko maayo? Malipong mangyapon ko hangtod karon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodong. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account
kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga, he who does not trust enough will not be trusted. O ikaw nga, magginudahon ka, paranoid kay ka, uban po di po musalig ni mo. Muna siya nga, he who does not trust enough will not be trusted. Bahan kasi mo kugalingon nga, bigyo kay ka musalig dayon po, mong gidudahon kay ka, they will return the compliment. Ang ato magtatambok na lawa si Dudong, 26 years old, taga Cebu. Wow, musta mang mga taga Cebu. Okay? So, ang problema ni Dudong kay sa to murag panuhot, heartburn, mao na siya no, ato lang ning hinahinayon kog tubag no. Unang pangutanan ni Dudong, hilig kog mukaon og mga mantikaon sama sa pritong manok o adobong baboy. Dili ba day maayo nga parisa ni ug bugnang soft drinks para pahilis sa gikaon or gigutom minong kudong ng imong pangutana da. Lami ba kay pinaritong manok ug pwede ra god pero ayaw lang pug palabi pod nga tambok na lang gyud kayo. Gabay lang, sakto-sakto lang. No, kay maor ba na atong kasagaran pong madali-dali nga sudlaaning manok ug baboy, no? Ug medyo gutom kayo, ayaw po pag grabe po pagkaon nga left and right lang po nahungit, no? Yun lang, you chew your food properly para mga di po maglisod ang atong tinai pag-digest sa mga pagkaon nga atong gikaon. Eh, basig magka-problema ka o dili siya madali mahilis, no? So, okay naman ang muinom sa kag soft drinks, pero in moderation lang, no? Sakto-sakto lang. Kaduhang pangutana, sa pagka-atake nako samtang nag-drive ko sa akong motor, tungod ba to sa akong ipangkaon nga mga matikaon? Ning ungot ang akong baabad to, tungod sab ka to sa katugnaw. Well, these are mga possibilities nga may mahitabo, pero hinaot nga nag-check ka sa imong blood pressure. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. O niya, kinanglan nga ang atong body temperature dili mula pa sa 37 kay mo-febrile na ka or muubos sa 35 mag-hypothermia na ka. Sumao na ang atong bantayanan. Sakto-sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni adtong nagkaon og balbacoa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kon mabugnawan. Tungod ba maong giatake ko? Mo nang advice nga kung kaon kag ngayon aning mga pagkaon na mas maayo lukewarm water ang kanon. Radi kanon ang imnon. Kay kung bugnaw, dili siya advisable mo ragi panis nimo ang imong gastrointestinal tract. Lukewarm water. Karang masakto-sakto sad nga matuon nimo nga di po kay init po kayo. Para nga mahilis ra tong gikaon nimo og dali rather than cold ang imong imnon. Sumonay ako istorya. Sunod nga pangutana, wala kaha ni gipanuhot lang ko adto kay tugnaw ang hangin sa musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay kaha kong magmasahe o magpahilot o kaya ginang mamasahe o pahilot, no? Gani karon gikan ko nagpahilot, no? Depende po sa mohilot kung kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot ara po ni mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas sa imong gastrointestinal tract, mo nang magka-develop kag abdominal problem, no? Mamugnaw ang imong tudlo, ang imong mga kuan sa tiil, unya murag matrap mga hangin diha sa imong tiyan mo na ang kuan. Ang solusyon nga ni is no kuan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kuan, dili ka dinaghan nya gamay lang nga air ang bali dili ka misturya samtang nagkaon ka, exercise a little na mo kuan ka kanang mga pagkaon nga dali mahilis, no? Avoid talking while eating. Ayaw man sige kag tabi nga tapos nagkaon kay or drinking kay di maayo nya lingkod ka kumukaon nya
you tulon, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ayaw pag-straw kung mainom kag mga soft drinks. Dito lagi nung go ikan sa baso. Mga what? So kining gitawag na to na mga panuhot dia gikan mo gani waray-waray nga term ngo suhot, meaning ikabuhi or heartburn. So mao na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang gi-admit ko sa akong amigo dadto nung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga magresita ang doktor apan wala man gihapon ko mamayo. Malipong man gihapon ko hangtod ron unsa may akong buhaton. It will take time before ka mamaayo, no? Katong mga resita tambal sa doktor nimo, epektibo to pero akong balikon, do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ato. Kung may heartburn ganang problema, ayaw pag-inom og proton pump inhibitor nga like omeprazole kay lahi man to. Ang imong imnon kining recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pwede ra gina. Naara na dia baligya dia sa inyo. Ani ara man ka sa Cebu. So, pwede ra gid ni. Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker nimo Dodong dinhi sa Sugbo. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini nga akong suliran. Once again ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung pagpaminaw sa mong radio program tapos katag rating din sa atong lugar. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide sa Takareman. Daghang salamat o maayo. So sa ka awit. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this song. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaawit. Ako si Raul. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Too Good at Goodbyes. And every time you hurt me, the less that I cry, but it's true. I'm way too good at goodbye. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kanayong usa ka lalaki nga taga Cordova, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasingan wa Raul. Nak, 33 naman in taon ka dong. Wa pa magkikigip ila-ila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali gud. Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Tapas na in taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya mi, unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang iplaila si isa sa imong magikanan. Ana lang gid bay. Di tagod. Anong di pa mo yung kaganahan nga iplaila si bay? Di pa mo sigurado ni Isa bay. O gusto na ko nga ang akong ipaila-ila nilang mama. Kanang babae nga mao na gyud ang akong pakaslan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisag kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bagid ang babae para nimo. Bay. Tinuod ka, babe? Imo na ko ipilaila si mong mama? Oh babe. Finally!
After 3 years, makaila na gid taon ko nila. So, buot ti pasabot ba ani nga mo sugot na sad ka nga ipalaila ti ka sa kong papa og igsuon? Pwede. Yes! Thank you, babe. I love you. Dugay na gid kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduda na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma, Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, oy. Maogi na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. mama. Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na, tiwas na taong kaon. Oh. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita taon niya. Nga ako ibalita ni mo. Sige, babe. Asam na magkita. Restaurant, hindi mo napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdus ko. May umaabot at ang anak, babe. Mablos ka? Oh. Nga naman. Mablos. Mura lagi kag... Wa malipay. Ha? Kon. Nalipay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na kit siguro imong mama, no? Ay, kanindot anang balita, Maong ampingan gid din ako, tita. Ay, tita ba, oy, pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Kasal? Oh, kasal. Mao na importante, nak. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta. Babe. Ay, kano sa aman mo mamay sa ilang isa, nak? Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay, way sapayan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Dari ko dahi. Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. Oh, hi. Nice to meet you. Hoy, babe. Ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangan ko pahimutan nga ning daan nilang pagkaon. Nunsam ko. Ganun di man mawasa kung nauna si JC. Unab lang higayon nga nakita mi. Pero, di na ko malikayan nga makatutok niya. Nga naman eh. Babe, day off man rin mo, di ba? Oo, babe. Pwede, imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para o niya si sulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayoko good. Sige. Salamat sa pag-uban ako, ha? May isa pa yan, eh. Wala kay laing lakaw? Basta lang sa tan. Sige.
Tinuod, nahitabo gina. Lagi? Kaligribe ni mong ikastorya eh. Ikaw, Sad. Nindot sa kikastorya. Nakaingon bitaw kung anong kano pa mo nagkailaw eh. Oh, Desi. Sorry. Juan, mulakaw na ko. Nap ko yan doon. Sige, ako sad. Naunsam ko. Nganong yung ani mo na akong gipati ni JC. Uwam ko pati ani nga to ni Iza. Ay, kaging na nga. Nakagusto ko niya. Dali, gini pwede. Mahimo na akong amahan. O kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ng pagpatiya. Babe, happy na gina nga itong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Naro ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko. Okay? Pinagin ang akong kasal. Nagkadool na. Grabe ang akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga permi na kung makakita ni JC. Si JC? Nagunsa ba sa rin eh? JC! Nganong gigakos mo mo? Di ko may umutang kung di ko mag-istorya ni mo ni before sa magkasal. I love you. Kung naibaw ka nga, naasag kay gusto na ko, naibaw sa ko nga. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una-una sukad nga. Nakaila ko ni mo. Raul, Pero di ni pwede. Igsaw ni mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. wag ko may lugong taka sa kong igsuon. Pero gusto lang kong may bawagas kong gibati para ni mo. Og mahal sa tika, JC. Pero padayunon na ko nga akong pagpakasal sa imong mangod. Pasilo ako. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this song. Ang akong nakatunan bahay na mo ni JC. Nga bisan pareha pa mo o gipati sa usag-usa. Pero dili na rason nga pasagdan ninyong makapasakit mong tao. Pareho na mong gisakripisyo ng gugma para sa tao na importante sa mga kinabuhi. Dili na lang ko to. Dagang salamat sa pagtagkating mong tapo. More power, Armin. Bago ito mga igalang kagin Raul nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkaluhan. Too good at goodbyes. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker this. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Caen o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlain, kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa usakaw. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon,
Ikaw salamat sa inyong pagpalit. I'm never gonna get too close to you, even when I'm going, leave me in the dust.